Giunsa nahimo ang buwan ug ang mga bituon? Usa ka adlaw sa mga panahon nga hapit na ang langit sa yuta. Usa ka spinster ang migawas aron magbukal og bugas. Sa wala pa siya magsugod sa iyang trabaho, iyang gikuha ang mga lubid sa iyang liyog ug ang sudlay gikan sa iyang buhok. Ug gibitay kini sa langit nga niadtong panahona murag coral rock. Dayon nagsugod siya sa pagtrabaho. Ug sa matag higayon nga iyang ipataas ang iyang alto, ngadto sa hangin kini mohapak sa langit. Taod-taod nga gibunal niya ang bugas, ug dayon gipataas niya ang alho nga taas kaayo nga mihapak sa langit. Diha-diha dayon ang langit misugod sa pagsaka, ug kini misaka sa layo nga nawala ang iyang mga dayan-dayan. Wala gayud sila nanaog, kay ang suklay nahimong bulan, ug ang mga lubid mao ang mga bituon nga nagkatag. Giunsa nahimo ang buwan ug ang mga bituon?